Good morning guys. For today's video guys, manglawig ta sa atong baka karon. So mao na akong baka guys, akong ipakita ninyo kat akong gi-vlog tung una nga daghag kunggo. So karon guys, kaluyan sa Ginoo, gamay na lang jud ang nagpabiling katong dagko na lang. Akong ipakita ninyo guys. Pero kani siya guys, kani no. Mao ni ang iyang kunggo nga dagko. Nagkuan na lang siya guys na nag-ungkoy no, ang uban nga tagak na. Nara guys oh. Dara guys oh no, nag-ungkoy ni gid siya guys. Gamay na lang jud naghawid no. Mura siya nangakuan guys ba sa among ipa-inject niya nga tambal na niipit jud siya. No, ang katong gagmay guys no ni kuan na nangahawala na. Dara guys oh. No, di ani daghan ta to siya guys nga pino, wala na siya. Kanina lang dagkot pabili no, gagmay na lang jud naghawid guys. Pero mao ni among baka nga katong akong gi-vlog una guys nga gikunggo. Dayon, diri dapita guys. Diri nga side no. Na nag-ungkoy na gini siya guys. Kani no nasa kuan. Na nag-ungkoy na ni siya. Ya kani siya guys. Dako kay di siya di ani. Nyo nangatagak na gid siya guys no. Amo gini siyang gitambalan o kuan guys kanang abo kay aron dili siya langawon or gikuan na mag-asiti. Aron di kadulang langaw guys bakay. Nagbitay na lang dito yang kunggo nga dako din. Nagpabilin ang samad guys no. Amo ni siyang gikuanan og asiti abo kay aron dili siya sudlon og langaw. No mao na lang gini siya guys nagpabilin. Kaluyan sa Ginoo no. Sinaw na gid ang iyang panit guys. No, mao na lang gini siya. No, na nag-ungkoy na. Mo ni among kuan guys kanang giproblemahan sa among baka. Sawa pa namo pa-injiki. Mo na nga sa nakadesisyon nami nga nag-injikan na mo, ipinjikan. Kaluyan sa Ginoo na nga kuan jud guys. Naadyoy ipik. Pasalamat jud mi sa nag-injik ani gani. Mo ni akong update sa akong baka guys. No. Kaning naa sa iyang naong guys. Kuan na lang sad kanang na nag-ungkoy na sad siya no nga kuan na ba kanang murag unsa na naglus kanang nagputi na gani guys no gagmay na lang jud naghawid no mabuton na gini siya nga matagak rag iyaha kay sama ani guys oh no gamay na lang nagpabilin ani siya nag-ungkoy na mo na siya guys no sinaw na ang panit sa among baka kaluyan sa Ginoo. Maayo na gid in taon siya padulong. Sinaw na siya ang kuan di ani. Daghan gid kay ni siya di ani guys kanang pino nga kunggo. Pero tagsa na lang ang nabilin guys daw. Mao na lang ni siya na nag-ungkoy na. Padulong na gid siya kawala guys. Tara oh. So, mao na ni among baka karon guys. Ni sinaw nagbalik ang iyang panit. Tagsa naman lang ang kunggo nga nabilin. Mao ni guys, mao ni akong kuan diri. Inatiman nga baka. Sa kuha din ning kuan guys kaning baka, sa kuha ning igsuon nga gipatiman sa mua. Mao na nga. Nagpasalamat sad ko sa kong mga igsuon guys kay gitagaan sad mi diri kanang kalingawan ba nga namig maguroy-guroy. So mao ra to guys. Please like and share this video guys. God bless you all. Bye bye.